Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kalabo Plus Herbal Oil Liniment. Kalabo Plus Herbal Soap. Charisma Beauty Soap. Charisma Kojic Soap. Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc. Og Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok pakatok sa auto padayon ta sa tuwang panagubayn, padayon sa paglanog-lanog, ubati gyapon sa pagpahimsog. Still kauban gyapon ninyo kini gyapon ang inyong DJ Mike Kiling. O ginigapon siya, ang inyong gapon taro ay lumping kini si Lolo Babaw, ha? Plus siya gyapon tawag duyog sa pagpaminaw. Kanato karon mga atak niya, ha? Luka pa na lulubaba ang Lakers. Pero napata sa fourth quarter, nga dunay score nga 102 versus 92, no, in favor sa Golden State Warriors. Kabisyo my loves, labaw sila og mga mga labing kulang nga puntos. Taas pang oras napay 6 minutos. Depensahan lang tama no niya tawag nani kining paspasan lag score 3-3 permente. Nasa 104-95 dayon karon ang mismong score og wala kayo no kanang gipakita maayong performance si Davis. Pero sige lang kay game 6 pa man pud noon tuod ni. Game 5 pa man pud tuod ni. So abot kita ni game 6 no. So hinaot nga dili na ni siya malabwan mahuman na dayon ni siya sunod nga dula. So nag time out pa pud sab sila. Padayon ta. Siya ibig tagtanaw sa muna kadalian, eh. 5 minutes na lang, 104-95. Labaw sa Golden State Warriors. Saon na to ning atuang Lakers na to. Anyway, mga kabisyo, my love, so sweet. Duyog yapon ta sa pagpaminaw. Ilabi na sa tong programa. Labaw na. Kato mga wala pa nakapalit diha o Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Kalabo leaves. White o green ang color sa kapsula niya na, ha. Makatabang na siya molibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, guban pang mga balatian. Ipare sa Kalabo with mangosteen para optimum sa kombinasyon. Kalabo Plus herbal products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Okay, so palit na mong tumar na ta sa tuang produkto diri sa Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Kalabo leaves. Kaduhang yugto niining programang tutok pakatok sa udto, manukad kita sa ato ang Katok Confession, lying story ang ato ang hatag pagtagad. So ready na ba mo ani or ready na ba mo? Ala sige, maliw ko sa pagpanukad sa gihapon sa mga bisyo my love, so sweet ha. Og plaster talol baba. Ani na ang ato ang Katok Confession. Hantod karon delayed Japon ko. Uy, say ganyo man niya siya. Ganyan delayed man taon tuod ka. Hantod karon delayed Japon ang akong regla. Mag 2 months na. 2 months pa man diya, eh. Ha? Basi niya kuha na siya. Kaning unya-unya na nimo. Nabalaka namang good kay ko pag ayo kay kining basig buntis ko besh. Di pa ko ready. Maghuman pa ko og eskwela. Mao niya. Ha? Dirinter man good kabul ng eskwela pa. Tapos kining gabi nagchat ko sa akong uyab kay mag 1 week na sad siyang wa ka paramdam sa ako. Kay nag-away lagi mi. Oto gi-chat na ako siya. Ug mo kani ang among conversation. Hi. Patabang ko bi. Wala pa dyan kong gidugo ay. Malit daw tako no, og piti. Og kung pwede, apilan na lang po natong syuktong. Nya tapos apilan na po dog pulutan. Aniya pod ang iyahang tubag sa among conversation. Okay, palitan ta ka. O ugma, siguro anak ko diya, palitan ta ka ikabalaka. Pag human ako og enroll, mga hapon na siguro. Tika hatagan og kwarta pampalit. Abi ko magpalitan ko nimo. Kwarta ba ako manigapon yung palit, ha? Pero himala nag-chat
Kay sukad tong nag-away mi kay ginasin lang niya nga ako ang message. Mao to nalipay sad ko at the same time nabalaka. Kay basig buntis ko. Pagkaugma ni ana nagkita mi kay gihatagan ko niya og kwarta pampalit og PT tapos sa syuktong kay papagawas po daw matud pa daw na og dugo ang syuktong. Ingon nila. Kaya nga sigurado ingon nila ha kay basibuhaton po ni sa uban. Moto gitry na lang pod nako basig effective. Yarang umo kaniya ang mong conversation. Oh. Yarang kwarta. Dalali ko kay muli na ko kay manghipos pa para bagid tuod ko dito sa balay. Muli lagi taod ko sa mua. Uban ni sa kubi. Moto gibanan ko niya. Awkward kayo kay naguna siya tapos ako naasa iyang likod. Tapos sa bagay gikan pamanggod pud mig away. Tapos moto gusto gud ko mugunit unta sa iyang kamot kay mahadlok baya ko magtabok sa dalan. So moto wala na lang. Upat na mi katuig sa akong uyab pero katulang jud nga time ko nga naulaw sa iyaha. So moto nahuman na mig palit og PT og syuktong. Nya maginyat to. Karon po ko dungan nga ba? Ako gani pudsad. Sa ako kanila iwas-was lol baba. Ay setting man ginya. Alangan. Mubog jud kay. Nagstoryahan na pod mi og mo ni nga mo ang conversation. Ayaw na uy. Ayaw na lagi. Atik-atik pa para ibigin. O na'y nasa kong nahuna. Kuha na. Sige na ba? Kuha na. Giyatagan mo ko niya og 20 para pamasahe. Pero dimbalibad ko. So moto among gihisgutan. Pero gikuha na lang nako kay may na lang dungag-dungag sa pamasahe. Wow naman di gapon. Bago siya naguli, nagingon siya daan sa kuha nga i-chat dayon ko og unsang resulta sa PT kay dili man ko na daganan. Og paguma ni ana, pagkaugma, negative ang resulta. Nagpasalamat jud kog pag-ayo. Grabe, murag ako na ang pinakaswerte nga babae sa kalibutan nga naibalan nga dili day ko juntis. Kulbasan biya kay ko. Atong time kay dako kay expectations or dako kay expectations sa ginikanan sa kuha. Tapos ingana lang kasayon tanan. Unang no gid kaayo gyud. Moto gigna na ako siya nga nag-negative ang result. Og dayon human gisin na nang kuniya. Wala niya. Hanyaw niya dayon, ha? Mong gichat na ako siya mingon ko niyag. Hoy! Ayaw na ko isinbi! Nakita ni mo? Og reply siya mingon. Oo, nakita na ako. Congrats. Congrats pa oh. Motong last message niya sa ako. Anton karon sige kog message sa iya tapos ginasin lang ko niya. Mga 50 na kaminsahe naguro to ako. Nga iyahang gisin lang jud. Nakauna na ako ba nga gireplyan lang ko niya og nakikita lang ba siya sa ako for the sake sa ako ang kahimta nga wala pa ko gidugo karon. Ay, para naman og wala na siya igana kanako. Advice lang ko kung say angay na kong buhaton. Pasagdan na lang ba nako siya or hatagan na ba nako siya daghan pag oras para makapagusto sa iyang sarili. So unsay maayong himuon nako niini karon. Diri na lang kutob. Indaghang salamat. Amo ka tayahang kaagi kabisyo my loves lulubaba no. Inyuhang nadungog ang iyahang kahimtang nga sa inganang paagi nga siya ginabaliwala sa iyahang uyab. Oh, tanaw ni mo lulubaba.
Gibali-bala. Bali-bala. Nonsen, bala-bala naman yun eh. Gibali-wala na ko niya siya. Kaya tungod naka-episode naman siya. Nakalingkawas siya sa responsibilidad nga pwedeng mahimong problema. Nga mabuntis siya. Wala naman di ay. Ay, salamat, negative. Di niya kumuusab. Jangan na ko ni. Nako makig... Uban-uban yung makig... duyog pa siya ha. Kay basi mo disgrasya gito noon. Pasalamat na lang po noon ka, no? Ha? O ayaw niya isipang mobalik pa sa nimo. Kung mahimo kung di ka gusto nga muraga sa mag ingan niya yan tatay sa imo ha. Ingan niya alam po pasagdigan lang po niyo siya. O focus na po kasi mong kaugalingon nimo karon kay niya. Manilang gid wa gid ka niya disgrasya diya. O kung naigugman niya sa imo ha, jobi ko siguro makauyab kaglain, mag-apas-apas niya siya kay niya mga lalaki nga magmahay-mahay sa katapusan no. Sige lang, pagpagwapa lang niya, basi niya mabalik niya isa si mo ha. Kung mabot ang panahon nga singan niyang ninyo tog haruga, hawu, ataw kanya unsan mi akong dila mulabod-labod man. Hirap kasing foreigner eh. Pag mabot kanyang panahon nga kining makita niya nga murag ibang klase kanya no, ibang dalaga kanya ha. Glow up kanya. Niya mabalik sa simo ayaw niya siya gawatya kay mo mabalik lang siya okay niya siya anta niya nung makita niya nga murag sama ga hapsay niya imong kaimtang di ba or di ba ka kining haruhay niya way problema ayaw ba kay niya smackdown ha. Bitaw gani no. Nagpakita lang gid na lulubaba nga ang lalaki wala nag-interes o gusto na gyud og kining maundang ang unsay koneksyon nilang tagsa-tagsa o mahimong dili na lang pud siguro niya panumbalingon kay magguot lang gid diyang kasing-kasing nga nang paagi nga iyahang ma-feel nga ginabaliwala siya. Di ba? So hatagig pagtagad ang imong kaugalingon para dili ka mismo masakitan o makapadayon ka sa imong mga buluhaton o sa imong nahuna, at least dili ka ma-stress, di ba? Kay toxic kay na sa pangisip ng ingana. Kung mo ato ang katok confession mga kabisyo my love, so sweet. Hala sige, kung ugaling ikaw diha karon na stress o nawa kay mangibatyag sa imong panglawas. Haplasan din nato na siya o Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Sulbad din siya sa mga labad-labad, no? Haplas tanini, nga numero 1, aprobado, garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Huwag tang sa panuhot-suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mupatay sa kutong mo moisturize sa panit, humotog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na. Para hambuhay, hayahay. Para sa mga kagit-kagidog baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigatot ka nato sa Jester Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Tuyog tao padayon sa tuwang paglanog-lanog, padayon ta sa tuwang pagpahimsog mga kabisyo my love so sweet. Pala na score lulbaba. Ang score gaon niya ang nag-unya agoy noy. 52 seconds na lang, gamay na lang yun kayo. Nanya daog na sigurado na ni. 121 Golden State Warriors o 105 Los Angeles Lakers. 3-2 gini padulong ni. So kita-kis na lang kita sa game 6 na po sa baning kaimtanga. Okay, gamay na lang oras na bilhin nyo. Alam na dis. Anyway, so muna lang ka to mga kabisyo my love sa duyog tawag padayon na patay pipila ka mga oras no. And still pabati gyapon mo kanato good noon di ay. Sa mga nag-viewing sa atong Facebook Live karon, amping-amping tanin ninyo ha. Diri gyapon sa ato ang programang Totok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo of course kini si Mike Ling o kini po si Lolo Baba ha. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.